Ilawom sa taytayan sa sapa sa kinalumsan sa Barangay Mambaling, Dagmen, Sugbo, maoy nagsilbing Pinoy-anan sa pipila ka pamilya nga gipapahawa na karon sa gamahanan tungod sa kakuyaw sa dapit. Ani ang report. Human gipatuman ang demolition sa kabalayan sa daplin sa sapa, inguna niini ang sitwasyon karon. Kini ang kilid sa Kinalumsan River diri sa Barangay Mambaling sa Dakbayan, Sugbo, diin kanhi nagbarog ang mga Pinoy-anan. Imagine inilang kadako na taruka nila og ilahang mga balay. Unya delikado kaayo kay kilid na sapa na unya kung mubanda ang tubig dihang dapita og syempre mubanda sa mga balay diri nga naghatag og mas dako pa nga peligro sa kinabuhi sa mga tao. Mo ning gingusgan karon sa city government nga mahawanan sa mga istruktura aron malikayan ang mas dako pa nga problema. Sa miaging simana, usa ka balay ang gianod, diin nalakip pagkaanod ang usa ka tawo. May nalang kay naluwas kini. Gipaniguro na sa LGU nga wala gyud madisgrasya pinaagi sa paghawan sa mga balay daplin sa kasapaan. You could just imagine unsa ka critical ang kani ilang situation pagpuyo dere. Nahawan man ang daplin sa sapaapan, aduna pay nahabilin sa ilaw mismo sa taytayan. Diri nga dapita dunay mga nagpuyo. Okay. So kinahanglan nga duko ta kay mapakog inana ka delikado unya diri skilid sapa na ni. Usa sa mga nagpuyo diri si Mother Leticia. Okay, ato ang Mother Leticia. Mayong adlaw. Kumusta man ato ang pagpuyo diri ilawom sa tulay? Kung taon lang sir, kamaman, pobre man ta. Napuyo ng tani sapa. Kinahanglan mo bakante na mo kay delikado ko. Anda man ba mo? Wala, sana mawalain sir, gusto na hindi kumulid sa probinsya sa Leyte. Mas na-emosyonal si Leticia kay namatay ang iyahang inahan kaniadto human matagak sa sapa. Samtang si Rodel Inobisa, 13 na katuig nagpuyo ilawom sa tulay, diin sa sapa usab siya nang ginabuhi pinaagi sa pagpangubkob ug bas. Uyon na siya nga mobiya sa tulay nga nahimong Pinoy-anan sa iyang pamilya kay nabutang kuno sila sa peligro. Ako yo sir ay. Kano man? Ganay ba sir tubo sa tubig. Nya. Pikado sa kayo kay nasa ko yung mga anak ko. Ilang ka anak nimo di sa Manao? Tupat ka buok. Giklaro ni Konsehal Jerry Guardo, ang chairman sa Flood Control Program sa Dakbayan sa Sugbo, nga ang gihimo sa syudad alang ra usab sa kaayuhan sa tanan. Walay pili sang litgub-on usab nila ang katong mga edipisyong nagbarog sa 3-meter easement, diin nasampulan ang usa ka dakong edipisyo nga gipahawan ang parte nini nga nakasakop na sa sapa. Wa gyud tay pili regardless of one basta pagpatuman sa mga proyekto kaya atong gitan-awan yan para kayuhan mas kadaghanan. 90% sa mga apektadong residente na bayran og 35,000 pesos bugti sa paghawan sa dapit. Samtang ang uban nga wa mo dawat hatagan og relocation. Atong pagatukuron ang mga MRBs, no? Diin adto na sila permanente nga mahimutang. Ang nasinati nga pagbaha giulagway sa pipila ka mga environmental group nga epekto na sa climate change nga gikinahanglan nga aksyonan aron malikayan ang trahedya. It's good to have this easement setback zones already na dapat i-clear na to, ang kaning mga area. It is done, as I said, na humanely na ay pagproteher sa ilahang katungod. Mag-prepare lang sila and then lalo na sa mga kaigsuan na nato na gapuyo sa mga daplin sa river banks and then sa mga landslide prone areas. Samtang laing dako nga hinungdan sa nahitabong pagbaha sa syudad, matod sa mga city officials, ang pagbara sa mga basura sa agianan sa tubig nga angayan usab nga solusyonan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.